Susok. Dutas kahoy ni mo, pre, no? Nindot na nga. Kabuk mo gina. Amoy lain makita kahoy na yun. Nindot ka na mong kahoy kaya, no? Makalata nagmunggos. Makalata nag... Oh. Mabata. Bisang pa unsa pa ni mong lataan na. Makalata na. Tagalan sa nimo. Mungos kaya mong latanan nun. Munggos. O bisang pa unsa mong lataan na. Baboy ba? O unsa pa na? Baka ba? Karabaw ba? Lata ka na. Murag dili ka. Kuanik baka. Oy. Ay, lata. Mungos lang. Laya kayo. Kaya ang baka pero tinugaya na laton. Sabi nagkaraan na. Pero kita ko kahoy dito. Ay, daghan minanapon. Ano ba diya? Imo to? Oo. Adi, ako to. Ang kaunan mo to. Kaunan mo to ako. Kung nakakailataan, pwede po ito ka, ayaw, baboy, bakaw. Mungos sa may akong lutoon. Subakan lagkuhan ba? Si Charon, baboy. Oh, nindot ka na. Dami, kaya pre. Lahat ko mga pre. Lagi kang motor, pre. Ay. Kana, imo na? Ako po ni pre. Ay, nindot ka na imang motor. Ay, ako wala, daan nagnaw ako oh. Nindot ka na kong motor, pre. Kaya pas nindot pa rin mo. Wala na ako wala ka ng break ala nga. Haros-haros ng kanina. Aros-aros. Ay, kanina ka lang makabalhabal ta ba? Nindot ka na ipa ako, bukid, pre. Oo, lagi. Mo bitaw lang nga break ka na murag na haros kay pakilig ka sa muha ya. Balhabal nako. Matay. Nindot ka na. Di man ko na kasugakon ka ng nga motor nga klase nga motor nga na bakilid ko. Di man pariyaan ng mga kabiyada ba? Ay, imo kanindot sa kinaw. Nindot ka na ako, pre. Kaya no, iyad to na bukid, ato sa tower. Tayo ako murag. Pangas na ako ang motor. Kaya ka tuwing na? Mas ko mga 24 katuig na ako. Grabe sa Kalangin mo, pila nga katuig. pag-o pa na, oy, duha pala katuig na. Sabi yung 24 katuig, kapag-o pa na. Oo, 24 katuig. Awang na ako nga ning tinguan. Di katuwag, 24 katuig. Sorry, liwat mo si mo, gwapo ba? Oo. Akin na, di na bukaon kay gamay man. Mga mini-mini. Klaro kikang mini. Mini-mini. Ito, hindi ko katuig, 24 katuig na imo akong duha pala kapigdaan naman tayo. Ate, may di ko. Kanay mo, pag 6 din na nimo. Ako, pang inabuhi na ako, amo na, ang dali kaysa nadaot. Lain pa nga tumurag gutom naman, pre. Oh, okay, what lagi kay malutong kayo, yung buka na doon ron. Oo. Habol sa sundang. Basta ako'y katabang ni mo dahil, pre. Hindi, pwede na, anak, kaya mali. Di nga wala kong istorya kaya, bawas ka lang, ba? Gunita na ko. Oo. Basta man pre, kamong gaya ni siya yung, pino ni mo gawa na kamong. Ay, pilon, eh, wapay like kahoy ko. Sa maluto kong munggos, ano nga. Mini! Musiga na, pre. Oh, siga. Musiga. Siga, yung mata kinuyo pa niwa. Ay, may gawta, pre. Mini ka, pre. Ay, ko ta sundan, pre. Adi, yun na yun, okay ka? Ikaw Ayun, pala ko nga. pre. Oh, iteli mo, pre. Di imbit lang na. Ano mo dito? Di ko gina. Ano mo dito? Basta maluto na ito munggos, ito ta. Ano ta? Oo. Ako tarong. Mga mini. Lo. Okay. Lo. Tatoy. Dito, kaduot, pre. May kitang buka, oy. Ano na, tao tag... Dili to kaduot, pre. Ha? Di kaduot. Ano sa? Sundan. Ito, oy. Oh? Wala kamot ni mo, pre. Matutlan niya na. Pero magbantay na ako kay kaning kumot oh, talawar ko ng kamot ako. Hapit putol lang sa niya. Ay hapit putol, naputol magina siya. Mini. Oh. Oh, nang muna hinuna ako maghinay na sa ko aning Magina sultan. na dito ka, pre. Kaya nga na. Sus, mes usa na putol. Duha na putol. Ayaw sa pundi oy. Ikaw magampo mo sa kagapunan ng Mga mini. kanang motor ni mga bago kayo. Masama na, pre. Sige ka pang chicks na ba? Sige kong boy chick, babe. Oo. Abi ni mo, pre. Pila ka chick na nakasakay na ko, ana? Pila? 24 ka tuig. Ang chicks na ko sakay, ana. Mga usa gatos. Gusto. May lampos na akong ni mo eh. Six boy kayo. Kanay mo hang bigote oh. Bigote, Oo. oh. Kamit na. Uy, Bigote. mundoy, nalagi ka dire. Ay, nabugha. Maningil ko nimo. Ha? Maningil ko nimo. Oh. Sa imong gikuha nga mga kuan, karsonis. Oo, meron. Oh, Pila man? 500 na lang tayo mong balance. 100 di ba? 300 ra? 300 naman siguro? 500 uy. 300 na, ko. 300 yung utang. Di 500 ang kuan, ang yahang kuan sa karsonis. Pwede tayo mga utang. Oh, ano mangutang ka, naman ko available dire. Utang ko, eh. Ay. Ala ka na. Nindot ano, eh. Lagi. Pwede pila ni Oo, siya. lagi. Puro dollar. Kuanan siya 1,000 niya. 1,000. Oh, kaduhaon mong bayad 500. 500 imong hang tilingon ako. Oh, 500 mong balance. Oo. 500.
Pautang na sa uwi. Bago pa makuutang nimo. Oh. Nga, sige. Bayad na ng daan sa Waikos Mall kay sa. Oh, salamat ha. Thank you sa daghang thank you. Kani ma'am. Kani ako ha. Uy, gani ha. Lista ya. Hindi sa ko ng paninglon ani. Sige, note lang tika diri, 16 ta karon ha niya. 1 month man na siya, 500 na siya. Ilista akong pangalan diha. Akong pangalan Dalosoy. Ilista ko diha. Sige, dalosoy no. Dalosoy akong pangalan diha. Sige, dalosoy, 1K. 1K. Kailan naman ka ani si Sir Undoy. Sige, sige. Sir. Ako may amigong ko ako. Di na ko magdugay ha, mga Sige, tunak sige, ko. sige, sige. Sige. Eh, magmaritis sa midiri. Okay. Magmaritis. Di mo sige buka dis kahoy. Pindot mo rin nilang. Oo. Short. Uy, Taysa, napati kay kuan, balance day diri, napati kung bago ni mo nga gikuha ba Pwede kay balance. T-shirt ba? Ano color red? Pwede kay t-shirt. Buang ani. Ang t-shirt kay 300. Ako, huwag niya mo t-shirt. Kuros na ito kwarta ani. Ano ba ito? Oh. Pwede Pwede po no? t-shirt. Itong puwa color. Dili red puwa. Puwa dili red. Pwede kay t-shirt. Dalo. Uno. Ano ko karon isda Dos. karon? Tres. Tunis rani. Ya, impas na. Oh, sige, impas na. Wala na jud kay. Oh, iris dia. Tay musik balik na sa kadiri mo ningi na pag wingon pag naidos. Ano ba ito kwarta dayo? Oh, nagini siya. Magamini. Ako pa lagi andam tinuod kay namasin ko maningil ka kana adyo day ka. Sige, sige. Thank you ha. Sige. Sige, ma'am. Sige, Sige. ma'am. Thank you, ma'am. Amping. Yung bugwa tagkahoy ba. Pero nanagana lang sa kuda kay kibaw. Inomdom sa kunay utang yun. Pero kung magdahom karon sa mo tingin. Wow. Bugwa tagkahoy. Mini. Minini juga. Pero sige lang. Na kuwal ko kung nalingaw pa ko na kasi istorya na ko ba. Oh, lingaw man. Oo. Lingaw, mini. Angi. Pero ang munggos na turon. Pero, ang imong gibuga, mini ba? Oh, Mura dyan nagtubo. Hindi may kahoy, tubo. kahoy ni oy. Sigala. Mawingo lang ka, hindi ka tagad mo. Sige. Maluto ka Sige, dili. kaguyo pala kayo. Dili lagi. Ah, grabe. Mini. Wala may kahoy aning. Kahoy. Kahoy dito? Dagan pag kahoy. Sa puti kahoy dito. Akin na lang. Ano na lang. Ini tigwaso na. Tigo na lang na, oy. Ha? Tigo na na. Matay dako. Dagdag mo tong kusong gilatanan rod. Paigo na mo diya. Parang uban na na. Di mo na manigang mo. Asura man na. Maluto na sa sopa. Mini. Ayaw lang magunag. Ayaw lang magunag. Sabil lang gunag. Siga lagi ako ni bahala na. Majiko lang ako na. Majikiro na, pre. Kayo lang. Ako majikon. Kaya rin mong majikon. Dahil mo diya ato, pre ba? Oh. Bilib ko kay ma'am, pre. Ma'am? Aus. Di pa utang dito ko bisag. Diwa pa siya kailan ako. Oh, kinamayuhan mo bitaw nga anha ko magutang niya. Di sa pagmahal na yang ano, okay ra ka kay. Ug ngayon kag di ka kay kabayad, di basta sa fokus. Oh, Bilib. Bilib ko na na. ikaw upay pakilan mo, di pa utang lang ka. Utang rin ko yan. Bilib. Ya, guwapa pa kino. Kwapa kayo. Hindi ka bidaw. O mag-asawa, dagan to. Oh, ako din lang ko kay. Mini. Muna, malingaw yo, di ko kapuyan may sa ba na ka ba? Mini ka, baby. Mini. Ayaw, ti. Mata pa ko, ti. Ayaw cool. Ayaw, ti. Oo, sa muta. Siguro na ko call. Toy. Sa bata ay siguro ako call, sir. Bisita. Hoy, Paano siya ka na projektor mo sa motor, sir? Ito si Bundoy, justificar. oh, ako. Kanay mo ni si Sandoy. Projektor mo, sir. Taas-taas na mga bitay, sir. Mga padong na motor ka buwan. Tayo para budget ko. Budget ani gi bayad lagi. O yan, sir, kay kung tayo mo, kay gisugom sa kumpanya, sir, nga parion, mga rin, kay karon naman imuhang kuan. Bayad. Sa man ako magbayad ning mo ko wala man ganihan ay naningil ako katur mo sa akong kwarta kay ikot yung bayad. Ni abot mo kung magdahom mo abot mo ron. Bigas yung ginanay mo. Sir, kay taas ang kagbitay. Ikaw gini yung problema ni sir, kay Ya usahaon mo na ako mo ko kabayad gud. nalang ka mangitag paagi, sir, kay og dili ka kapangitag paagi, amo gini kuwaon ng motoron, kay Ate lang lang ni pre. suko mo sa kumpanya, sir. Pwede ko ngitaw kaagi gud. Ano ko kasi pugsa ron kay wa pa ko kabayad ron. Kaysa man ako. Kaninong istasyon na, sir, wajud kay mahimo ni, sir, kay nalamida nga later, sir, sa kumpanya nga karon yung adlaw ang timbayad ni mo, sir, nga
Kinahanglan ang motor. Maglayad din mo sir. Mo ba? Sawa, di ko saon problema lagi sa asa mo kung bayad ani lagi niya. Pikin mo kung panahon na ron. Umao na sir, baka kay kabay sir, amo na nang dako ng motor sir. Dalo mo balik. Yun dalawa na motor ako. Dalo nila pre. Panay sakyan pre. Mo ba? Wa magkay Dalo niyo? ka bayad Iyo, sir. pre. Dalo niyo? Gi. Gi dala. Gi, dala. Gi, dala. Gi.